Abi ninyo guys, kaning bato nga gituohan nato nga solid ug reliable nga material, ice rin siya. Unsa man ang ice guys? Ang ice guys, liquid ni siya sa room temperature. Nahimuran ni siyang solid tungod kay gisubject man ni nato siya sa mas bugnaw nga kondisyon. Pero kung ato ni expose balik sa room temperature, mabantayan nato nga monam-anam na pud siya kalanay balik sa iyang liquid nga kondisyon. Pero nganong ang kaning bato guys, dili man siya mulanay sa room temperature. Tungod na kay dili enough ang surface condition sa earth para himuong liquid ang bato. Ang bato guys, manginanglan pa siya og mas init nga kondisyon para lanayon ni. Dili ra enough ang kainit sa surface sa earth guys para mulanay ang bato. Mao nang dili nato siya matawag nga ice. Unya nganong ang ice guys, dili man nato siya matawag nga bato. Tungod na kay kabalo man ta nga tubig ni siya nga gibutang sa bugnaw ug mulanay ra pod balik. Unsa man ako punto guys? Ang akong punto guys, kaning mga gituohan nato nga solid ug reliable nga material nga makita nato, nahimura ni siya tungod kay sakto ra ang kondisyon sa earth para magpabilin sila sa ilang hitsura kung asa pamilyar ta. Ang kondisyon sa earth guys, enough ra iyang kabugnaw para himuong liquid ang gas nga hydrogen ug ang oxygen. Mao nang gitawag nato nga tubig. Pero enough ra pud iyang kainit para dili siya mahimong ice. Pero ang mga kemikal nga aluminum, iron, silver, gold ug uban pa, manginanglan pa siya og halos 100 times nga kainit sa earth. Ayha mulanay or mahimong liquid. Mao nang nagtuo ta nga reliable sila nga material. Now you know.